sa ikaduhang karton. Second. Mana guys, giabrihan na pang kigstick si Ruan guys. Lami kadug mga sud sa isa oh, diha oh. Papi boy. Salamat sa sponsor. Daghang salamat ninyo. Kay arang ka lami injong gi pang padana oh. Arang kada gamit mga shampoo. Sa pa diha toothpaste, sabon humot, lotion. Daghan na kag butanganan day. Kanang karton ba butanganan nimo mga. Sibugnet. Sa name wish ay. Uy, gahit bining ko na tipan eh. Ano eh? Bagay kuha ng toothpaste isa tong isa ka karton. Kuhaan na toothpaste eh. Hindi ka mag-hay Barbie di ha. Mga nuog na pud ni. Wow. Wow, wag jarang lami. Wag! Oh, kana maangay na nimo day. Grabe na si Bag. Ana jud kay bag day. Dalawa guys. Oh, arang lami sa bag na judit. Long, ibato bang sa dali long. Naa guys. Ana long. Naa guys, ang bag na judit. Kabing ninduta. Wow. Kuyawa bay. Ma, bag ni mo ma. Si pahanggol. Uy, sa man ni kantuan man ni. Uy, ana koy pajama. Angay ka na day. Nindot. Ako na dyan ay. Sa man ni. Nindot bisa nilong. Mga Judith. Lami ning sanina. Dress mo na. $200 ka. Halapon ko para ba di? Oh, napay tago do. Oy, may pangalan. May pangalan. Uy, Judith oh. Judith na. Nana, kang ante. Wow guys. Tang-awa guys. Oh, di apa ang daghana. Chorabay. Naingan. Judith. Jode. To grasya na mo day. Judith. Wow. Yang angkay indo gud nilong. Indo man eh. Murag tual. Uy, nanatay. Laptop. Darag laptop. Uday. Wah, Kani. laptop na siguro Kurang na na. awasa, hinay, bas mahog. Ikaduha na ni guys. Kanay giputos og towel guys. Nay giputos og towel oh. Tanawa na to guys ha. Kung unsa ni? Wow. Wow na wow. Jan. Jan. Kana si Jan guys na ha. Along iling na. Yay! Yang laptop guys. Yay! Ganihan na ng paabot. Duha malay ka laptop ni. Ha? Duha ka laptop na. Oh. Isa. Ang isa kang kisama ng isa talawag nganlong. Jan. Wow, pae! Magtuwali along. Ay, maunig injong laptop kay duha injong ha? Duha? Maore. Oh. Shilo. Wow! Duha ka computer kang Shilo kang Jan. Wow! Jarabay, lami apa? Yes! Yawa bay. Di apa dagan Sila long. ko tay laptop ani. Na, upat pang kuno ni ka laptop. Mga kuan Mga charger oh. Ellen. Kisa ba Ellen? Ay, lahana. Kisa ba Ellen long? Ellen. Ilin Ulayan, ay. Si Ilin Ulayan. Janet. Oh, Ay, ang Janet. kaluhan ni. Ang kaluhan ni. Kaluha. Uy, ay si kaluhan. Ay, injo, sabon. Kaluha. Ang kaluhan. Na ilang sabon to ah. Atong taga kuan? Alang, na ilang sabon. Napa? Big dust still oh. Oh, sama na. Alam mo Grabe taas ah. taasa man ay kisa may Jara. masuot ana. Angkoy bunching. Ikaw lang. Wow. Uy, nang di man nga ni oh. Uy, long, pang tupihay. Di pang kuan pang lawas. Pang ha? Pang lawas. Panganak ba di? Unsa na Na, long? dia kay Ilin dia. Di ito man Napoy ka Janet ani, klaro kayo. siguro ni ka. Long, unsa din? Pala asa din na long. Magaling Pang reason ni. Jan. Ano ba sa bungot?
Parihara din tanan. Patubaan din sa tom. Isa kay murag napay duha ka laptop ani. Lah. Ako rin jud ay laptop na. Gahe. Duha lagi. Wow! Laptop. Duha ka laptop pod. Yee, naapa na duha. Duha pa ka laptop, guys. Akin at saka kay Ate Marilong Mulano. Ano mo to, guys, ha? Sundan na to. Sundan na to, guys, ha? Nagtagag-tagag. Ha? Asa man kani kinsa man ni Acer? Tanaw sa to. Basig nakabaylo. Kasi nakabaylo na diha. Acer manit. I-share mo sila tanan. Acer manitanan. Acer tanan? Tanaw sa. Gunting sabi gunting. Ciao. Tadadadang. Gunting palihog lang. Isa ka tanaw di ay. Tadadadang. I-open na ang laptop, guys. Tuan ang duha ka laptop. Ug kani po duha po ni ka laptop. Kang Nina Girls Videos, Mix Videos, Nina Girls Mix Videos, ug kang Ay pagpuyo sa mo ba? Pagpuyo sa mo ay yung naman. Marilong Bulanon nga laptop. Ano pangalan lagi re? Monipis nga laptop mo. Basta kay Buka mo na, pinalina. May, dili na ako. Ante ngandan ka. wow, ninduta sa laptop. Uy, Wow, Acer. pares. Lindot pa na ante. Marilung Bulano. Ay, salamat Ginoo. Vlog. Laptop, guys. Salamat sa Vlog. Pamilya Bulano. Ay, maraming salamat. Vlog. Kaya nga niya. Aga na ha, tanawa. Na? Boss, sorry. Dahil na po, wala. Vlog. Yan. Vlog. Salamat! Wow! Vlog. Bye. Hallelujah! Hallelujah! Salamat ka Ante. Ense Regina. Naghago og putos ani. Salamat kayo. Palit ani, daghang salamat. Inyong grasya. Tagsa mong charger. Pili mo charger na, tagsa mo. Guys, dala ko yung laptop. Yes! Charger, pili. Oy, tanawa sa inyo, pili supply yan eh. Pili supply dyan. Ining tanan. Input. Tanawa input. Okay guys, iabrihan na nilang laptop guys. Kani ahaw ani. Madalong bulahanan ug kani kang ninagas mix videos. Ug kato kang along iling na kalang janjan. Ug kang leshilo. Ano sa'yo, Ate? Kaya sukutin na. Dari lang. Dali, ito pa ba na? Duha ka laptop guys. Wow! Along iling. Ilumbay silang upat long kay diri long. Pura magama na magkumputiran ani. Duha ka laptop. Ug tapoy isa. Jacket eh? Di apa po'y duha guys. Di kang janjan ug kang reshilo. Upat tanan ka laptop guys. Upat tanan ka laptop. Daghang salamat. Oh, napa si Nunoy di ay. Sorry na, hino ko nagakuan ganya. Shout out ko ninyo diha. Shout out mininjong tanan diha, kaming tanan dire. Marilo. Ni ada pi aku anso ni. Wow, salamat. Kaju depi aku. Nay ante dia. Selamat kaju ane. Nay daghang salamat sa upat ka laptop. Siya ba ni oh? Parang mahal pa sa nagpaliton. Wow. Anak ko laptop guys. Alalong lang. Oh, alan lang da. Guys. Ito na mo? Ada rin mo ang shirt na. Diyan na.
Ato ni dyan. Sakto ni Ah, dyan. dyan na, dyan, dyan. Oh. Oh, ada sakto ni mo lo. Kana dyan, ay ko sa Ulo, mali computer. Marang dyan ni mo lang. Uy, arang-aranga. Uy, nausap pa ni Sinilasa. Nara, pikas long. Napa jud guys, agsud na. Ay! Ante, imo man ni gisablay. Dari naman isang kamot. Imo na. Wait, nara pares ah. May sakto ni mo. Di ajo. Imo na. Di apa jud guys. Di imo na. Ay, ay! Ha? Aw na ada nga na ha. Dito. Ay, mana sa second. Sabi mo itong Sinilasa. Oh, may pangan. Sama na eh. Yan, kanay. Dato ka na. Go. Pumili kung Okay guys. Ayan, kariboro mo na dito. Kumain ang tawag. Apa mo ha? Wow, na apa jud lo alhala. Oy. Oh, pante oh. Maato ko patihan na long. Kanila may ni kadagang sabon. Oh. Tilas. Oh. Grabe daga ng sabon mga Si Judith long basi ganahan. mga lotion. Pante day. Kami pante. Ano day kay? May pante. Tiya. De Judith na inje marabon ng package. Sakto ba say? Kana long, day kay da imported na pante. Wow. Buslot ni day. Ito ka sama. Grabe bay. Parang dagan ng sabon. Pang dinugan ba? Plaster to. Grabe bay. Mga lotion na, diba? Ito lotion. Grabe mahurot ng isang tuig. Ito ba rin? Negisyo na lang, negisyo. Uy! Kurad siya mo yung ganahan, no? Ah, naisay ha. Ay, mo lang isa. Ano na? Mabango? Shampoo? Yung mga bata nakadiscover. Ay, sabar lang. Putos man tos laptop. Di apa guys. Hanap vitamins, oh! Ito ba rin na aban may? Pagbago! Unsa man na long? Vitamins! Vitamins ag nakasuot. 11 years old. Sila na? Grabe mo sila. Age 2 to 11. 2 Ibuprofen man long. Sana ibuprofen. Herbal essence conditioner. Nay nakatatag dai vitamins. Plasin ini. Murag Vitamins mo sila, eh. murag ibuprofen unsa na ante? Ibuprofen murag man nag-deliver oh ni ba na? Yara, isa ka pa. Wah, grabe bay. Gani pang riban ko no na. Unsa dai na long? Uri ba na, Chap? Unsa dai na? Hand soap deh. Uy, ante pang sabon sa kamot. Aba. Ha? Dagan na. Jarang daghan ng package bay. Wow! Oh, Sa na long. Uy, lami na long para sa buhok. Lotion. shampoo. Lubi. Lubi na long. Kuya ni Amerikano. Upat naman sila ko. Kuya po ni Amerika. Oh, may adapter deh. Ana may mapalit adapter alan, barator na tag. Ay, sa tira man lang mapalit ka kuan. Yo, okay na siya, te. Ganun ka rin. Oh, kung imong ihatag ang dawatan. Ay, bahuwang lana day. Bangaan. Ug maura to guys. Nakita na ninyo gan sa mga sud sa karton guys, sa ikaduhang karton. Dihay duha ka upat ka laptop ang sa ikaduhang karton. Anja guys, maura to daghang salamat ug pali ko sa pag-subscribe sa akong channel. Maralong bulanon. Daghang salamat.